giwat. Tara. Ako sa phone lang ganun yun. View. Nadali ay, ito pandrilip na sa. Five star. On ka? Oh. Hi, ay ko yung motovlog. Palo na lang. Salamat. Asa ka nag-park? Turay! Ay, by the way, si Kwan ko, AJ Motovlog. Uy, nakunaon lang ka dito. Isa sa mga pitikira dali. Araw. A few moments later. Kaya nagamit ni Swan Drive. Kay drone sa saranan ani. Drone ba tabay? Oh no.
Mama eh. Kakusog pa. Mama, Mama, ano mo? Mulak ka naman. Tuyo ko na kaya na. Bitin mo rin. Bitin eh. Utang mo ba? Gutom. Ako sige gutom. Ayaw. Bro. Gutom mo. Isla. Shoutout tanin mo. Shoutout. Yan.